Pagkakaroon guys, ani ako sa barangay sa among lugar sa Kanmaniko guys. Usa ako sa palaran nga giimbitar sa dagkong kolehiyo sa among probinsya. O kini guys mao ang BIT. Kauban ko guys ang among barangay captain, among kagawad, BHW, mga estudyante guys, o ang among pinalagang mayor o ang tag-iya mismo sa maong eskwelahan. Amo ni among barangay captain guys, si Ireneo Gamos. Ang among pinalagang mayor guys sa lungsod sa Valencia. Ug ang mismong tag-iya guys sa BIT. Hello guys, good morning. Anite karon guys sa Barangay Hall sa Kanmaniko, Valencia, Bohol. Og miatin kita ani guys og community health nursing culmination. Ang kauban na to guys mga estudyante og ang mga magtutudlo niini og ang atong barangay captain, kagawad HW, o uban pa guys nga nagpahiluna ning maong kalihukan. Abulahan kami guys sa amo ang lugar kay kami may napili nga binyo. Nagpasalamat yung migdako ni ining ato ang mismong mayor nga dinhi giheld sa Kanmaniko ang maong pasundayag. Alingaw kayo guys. Todo suporta sab sa mga ginikanan sa maong barangay o kauban nila ang ilang mga gagmayng bata, labi na ngadto sa mga kababayan nga nagbuntis. Tudluan sila guys kung saan pagatiman og mga bata, labi na sa mga bag-o pang minyo. Giagni og pa-attend jud sa maong seminar or culmination. Ang tinuod guys sa pagdawat jud na sa maong invitation guys kay gipadadaan man ko. Nalipay kog dako guys kay nahimo kong parte ning maong program kay kabahin man sa panglawas. Nalipay ko guys kay mapunan sa baong kong kahibalo kabahin sa pagtudlo ngadto sa amo ang mga ginikanan sa among lugar. Nalipay jud ko ani kay dako na kaini og points na ho guys kay aron po ko makamao madungagan ang kahibalo sa among seminar ngadto sa munisipyo. Subo lang guys kay imbis kay pitumi ka BHW, tulo rami nakatungha guys kay ang uban tuwa mas Mindanao, ang uban out of town kay dinalian man pod ning maong imbitasyon wa mi kapangandam ani guys mao na nga tulo rami nakatambong sa maong culmination. Sige laman kay kami lang memory kung ngadto sa among mga kauban. Nagpasalamat jud ko sa maong eskwelahan guys kay gihatagan jud mi pagtagad
sa among lugar, sa among barangay. Nagpasalamat sub ko guys sa mga nanay nga nitambong ni ini. Amo ni guys ang pakigpulong sa among barangay captain sa BIT International College, gikan sa nagduma hangtod sa tanang mga estudyante o sa tanang mga barangay officials na niya dinhi. Suguti ko nga ako ang nganlan ako na si Kagawad Crystal Namua, na si Kagawad Eduardo Cornelio, na si Kagawad Cirilo Maldon, Kagawad Jerome Bulandres, Kagawad Cyril Gail. Ang dumaan ito nga ang dawi pa na langit tingali. Ug sa ato ang mga BHW nga dinhi si Gingging Magaro ug si Leo Maldon. Ug sa atong sa Sir Romel Yubi. Sir, good morning. Sa tanang mga nursing students sa BIT, mga mama, na apel ng mga programa bagong nanganak o buntis pa sa among nasayran na apel ng mga program, mga bana, mga lulo, nga niya karon may buntag. So nagtuupo ko nga muani po si Mayor, ang pagtangod sa atong halanggang Mayor, si Mayor Neil Balite, Pugusa, muari po si Ma'am Lia Virginia Balite Lim. So kanatong tanan, yan din niyo usman ko, maayong buntag sa tanan. Unas tanan, sangan sa barangay Kanmaniko, ako mapasalamaton na ang BIT ug ang mga nursing students sa BIT nagpahigayon sa inyong gihimo sa among pagsabot nga inyong gihimo sa among barangay. Mapasalamaton kung napili ang among barangay nga inyong gipahigayon pagbisita, pagmonitor sa mga bagong nanganak, pagbisita sa mga buntis, aron dunay mga i-orient ninyo o kung saan ang angay buhaton, aware sila o kung saan angay buhaton, isip bagong nanganak, isip mga buntis. So sa ngalan nga gibuhat ninyo, salamat jamo nga usa ang barangay Kanmaniko nga inyong napilitan. Atong pagpatan ang mga nursing students. Usa, pasalamat ko sa member sa council ni dinhi. Bisan to dunan ni sila yung mga importante nga karon apan ila to gyud kayo na ang pag-ani to support sa kalibukan, magpakita suporta sa mga parents nga na-involved ni maong program. Salamat mga member sa council, ato ang mga BSW, salamat sa atong ipakitang suporta sa ato ang mga gidikanan. Ako maingon nga mapasalamatan ko nga akong nakita dahil jamon nga nursing student. Murag ko aricho ang laki, bansi kadaghan. Kadaghan jamon bansi kadto katanaw. Mo ngil ko kinsa taga Valencia. Tuko ko no. Daghan. Are dia po. Pero kasagaran majority ini budget. Nalipay ko nganong daghang budget. Kay magkabawas na may mga laki. Kabantay mo Facebook karon. Katong di-discriminate ang mga construction workers. Suhito man mo Facebook, di ba? Mingan ito may budget, masihanap kong lagina ko. Dili ko construction workers. Kaya huwag itong police, seaman. Kita mga laki kabawas na karon. Kung kita mga itong mga ubos-ubos sa trabaho, naanatin nursing. Mga nurse, nurse atau pilihan. Kaya kita bayan na ang pilihan mo kaya kita mga pulis at di seaman. Ang mga laki mo bawas pa. Kung kita kaujo na rin ang ubos sa posisyon. Mga nurse atau pilihan. So atong pagpakan ato ang mga nursing student. Ato, bayan nga, di man tayong daghan na ang ipaabot na subilon. Basta kaya ang gingon, sa nga sa kinatibukan barangay sa Kanmaniko na inyong ipahigayon mapasalamaton programa. Nagminaot ko nga ang mga mama kung unsa man ang inyong nakakunan nga ipaabot sa ato ang mga estudyante nga inyong i-sisir inyong ang patakan. Ito na ato batuna. Isel sa itong barangay Kanmaniko
kusang special knowledge sa mga bagong anak, usap sa barangay coordinator nako sa Baro Valencia, sundin mo, sa akong mga binalangga nga estudyante sa PIT nga wala sa matigat mga tuluntuin na ko giningaw sa PIT nga wala ko ka pakita ko sino at ato kung na dyan sa kahit iba kaya nga ito ng PIT wala na kailangan ganito ipangunahan na sa akong mabuwag na may din sa College of Healthcare Professions. Ako na kung na-term, kasi una paramedics ko muna sa pagkakamay sa pagkakas director sa Kapilaran. Ma'am Leia Balite Rim. Akong papan na tos likod, din sa munawang sa sarili, magpako na. Ito sa kanan, ang presidente sa BIT, Atty. Dionisio Balite, Akpak, aking maestro, iban sa itong mga estudyante sa BIT, Sir Liubin. Ano po sa bilang? Sa bilang. Ini yung mga estudyante, yung mga taga-maniko, maayong buntag. Ang akong report ka rin. Dito. Ang akong report na umana sa akong anak, sa wala kaila, nireport ko anak, magituyo kaya nga, inyo siya nga, kunyara, ano pa kay, huwag pa kayo magsulot program, humana mag-report ako bila nila. Tindog, Jerome McLean, Leon, Balete. Maayo ba sa report? Kaya maayo, ang pabalikon kay Mamino dyan ko. Maayo ko na-lecture ko niya, liwat sa papa. Siya mga ikapito na anak sa napo ka anak ni Mayor Neil Balete. Ikapito ito siya. Ikapito. Yan nalipay ko nga nag-uol sa mga report sa mga bata. Kaya ako ngayon naman, duha rin dyan. Ang pagpanghugas, si Katawas Kapitan, ang pagpanghugas, sa kamot. Sa kamot, tinukap. Hugas ka. Yung kaduha, katubay postpartum sa mga nanganak. Kasi una-una, huwag na may postpartum ang mga amahan, ang mga bana. Nawa, huwag ka balo. Kaya magproblema ang inahan labo ng kamahan asa may pakakon, palit gatas. Diba? So, nga nauna ito nga, sabi na ko na report ba yan sa amahan. Kaya ito may seminar kaya mga inahan naman. Dapat sinaroon ko mga bana na mahugas mo before mukaon. Di ba? Eh, mahusan na. Mahusan rin. Asawa naman ako mga bana. Dapat ako bana. Di ba, bro mo? Ikaw suti sa mga bata. Di ba, kuma? Bitaw. Mapasalamatan kita sa taga-barangay Kamuniko sa pinapagkawat na ito sa BIT. Itong takan kaya Kamuniko. Mapasalamatan kita sa BIT. Kaya Kamuniko. Pilihan ang inyong barangay. Naghimo sa community health nursing. Sa tanan, itong pasalamatan ang ino na nahimo ni tanan. Sa iyo ko nga kanina activity matatapang sa barangay. Nalipay ganito na halos kumpito ang mga kagawad para makiti si Rosurilo si nilagaw na. Huwag sa kadungan mga hugas. Si Bro Iwin, kasi Iwin. Kami ginado barangay council kaya kasi mga problema sa anin nila, sila may matutok. Kasi mga kakulamon, na sa mga bagong anak at sa mga buntis. Kaya dapat katutok po kanila. Anja, kami announcement po para sa barangay. Wala naman mga nanganak po gato kami dahil mga 8 up. Karong June 3 to 7, ito sa mga Facebook, natay free to live. Nag-register ta ato sa atong mga BHWs. Para makita na ito, kasi nagdang barangay, ato rin ito ato ang mga kani sila, gusto na sa matabang sa barangay. Nagsabot ang mga nga buwan sila volunteer, serve sa Valencia. From June
Tibuok, Valencia, naituli. Nauna ang mayor, patuloy balik. Bitaw. So, salamat sa tanan. Manginawat ko na dili na diris kami ko kay halos naman naman dito sa tuwag ako. Naman na sa tuwag gamay. Kami ko dito sa Now when did you rest? Let your heart decide. I can open your eyes. Take you wonder by wonder. Over sideways and underway. Let your heart let light in you. Tell us no where to go. Say we're only Ako pagtawag sa pagkapitan ng konseho ng mga kliyente namin sa postpartum ating partner ng World Baby. Ako kamahan, ako dito, ang tingin ng dalas ko dito sa kaibakan anak niya. Mga estudyante ng mga guwapa ko. Way guwapo. Guwapo. Mga bukaw sa mga anak ko, challenge. Good morning everyone. Dako po pasalamat sa barangay, gabi na sa pagkapitan, sa pagdawat sa mga estudyante. Sa tinuod lang, wala mag-uni ka survey na inyong barangay. Kani among gihimo nga AP, PP o World Baby nga combination, gibuhat din mo dili tungod kay dagang kliyente nga taga Kanmaniko. Sakto ba ko, sir? Pasabot, dagang buntis, kugian ang taga-Kanmaniko, mo nang hindi na mabibutan ang among combination. Liwat sa apitan. Okay? So, wala kami ka-survey. Mubangin pa niya ako restante, pero siguro di na sila. Kay mo third year naman mo, na humano mo survey. Ang mo survey po ang mo second year na mo. Mubalik di sila sa panahon na mo third years na, balik na cases pag-identify sa mga buntis, sa mga bakong ng anak, at sa mga bata. Di anak magkwento ba nilang RHU nilang mga hatap o services sa mga tao. So, puhon, sunod semester, dawatan ka pa ang residente, dagang jumot sa mga sa inyong barangay, manukto, nababoy CR, pilay ng anak, kanang lugar, kanang panahon na mag-service sila sa mga kaayo. Nga nakabang mga residente,
sa entertainment. Kay part mo nga, in our way nga, kung sa survey ang barangay, magkaibaw kung sa status sa mga health conditions yung barangay. Apil na ang sanitary na ano na aspect nila. Which is importante ni sa kapitan o sa mga konsero. Kaya magkaibaw mo kung sa joy, pinupot ang picture sa iyong barangay. Mga estudyante, as I've been telling you since then, this has always been a good thing for every one of us here. In a way that what you learn from the class is not only limited to the class. It has to be in a way to give it out to your community. We cannot be assurance, it is not an assurance that you will all go abroad. Because not all of us here will really go abroad. You may remain here in our Philippines, in Bohol, in the RH unit, and what you learn from today, and what you learn from your dealing with the people in the barangay, is what you will learn as you become nurses in the future. Forever, you must be nurses. Not only a graduate nurse, but you must be nurses. Not only for the future of your own self, but for the future of your family, and for the future of the Philippines, especially PIT. Okay? So, thank you very much for everything sa mga taga-kananiko, nakapunay ko ang maglaag sa una. Manimuntong na tiyuta. And then, thank you and may God bless us all. Thank you so much, ma'am, sa mga pinigil na mensahe. Before the while preparing the food, another presentation, song presentation na mga Sa dili pa di ay mutapos ko guys, ako ang manitong pangamusta ni Sir Juning. Ag senior guys, wala na ako ipakita sa camera guys, kay murag wa man siya diha, di ato ara pa masakyanan. Pero pinaagi niya mga video guys, magpasalamat ko ni Sir Juning Baliti sa iyang pagduaw sa mo ang barangay Kanmaniko. O kauban sa iyang pamilya guys. Salamat kay kanyo sir. O ako moingon, bye-bye.